Ang gugma mga kapaglawom, process na siya. Dili na siya on the spot nga diha na mo dayon mabati. Daghan ang uban nga dili makasabot ani. Okay, so mga kapaglao, mga kaigsunan atong tun-an karon ang topic nato karon mga kaigsunan, giuluhan ni siya og is it love. Gugma na baka ni ang atong gibati labi na sa mga batan-on kining word nga I love you nindot yung kini siya paminawon, no nga I love you. So tanan man siguro mga tao, tanan nga mga batan-on o tanan nga mga tao nakadungog na niani o naka-experience na ilabi na sa inyong mga ginikanan o sa ato nga mga ginikanan. Pero alang sa wala pa, no ato ning tun-an o gatong naka-experience na, actually basic rin sa mga kapaglaom na alantay idea, alang niini ato ang tun-an karon, no? Kay kining gugma dili kini nato ni mahuman og usa ka adlaw, siguro dugay kini mahuman nga kwan kay daghan man ang explanation ani. So nini nga kagabion atong tun-an, nagaingon dinhi love. What is it, no? What is love? Ingon pa din makaigsunan nga, love is a feeling you feel when you feel that you are going to get a feeling that you never felt before. So, murag, lahi kay sa una, kay murag bation na nimo, mukalit na ni siya abot sa imuha nga kinabuhi, nga mukalit og buto-buto ang imong kasing-kasing kay di ay. Mao na to'y giingon nila nga gugma na daw. Pero lang tao na to karon unsa ni klase nga gugma kay daghan man kong gugma mga igsoon, no, nga mga kapaglaom nga naa dinhi karon sa kalibutan, pero atong sundon ang prinsipyo sa balang na kasulatan kung unsa gyud klase nga gugma, pero ato sang tunan kadali, no? Ingon diri, love is a profound and enduring feeling of affection, attachment, connection towards another person. Lahi nga tao encompasses a range of emotion. Sa pa daghan mga igsoon, no, sa kining gugma nga maabot sa ato ang kasing-kasing, daghan ang uban nga dili makasabot ani. So love can take many forms including romantic between partners, familial love, between parents and children. Mao na nga dunay gugma sa ginikanan o sa anak. Actually lahi gyud ang gugma sa inahan ngadto sa iyang anak. Platonic love between friends. Na gitawag nga, there's a special kind of love that hearts reserved just for a friend. So, maani sa nga klase nga gugma. Self-love. Kining self-love, gitawag ni siya og self-care and self-acceptance. Kung gidawat na nimo imong kagalingon, minto sige, gugma ka na yung mga tao nga, mga kapaglaom nga, dili makadawat silahang kaugalingon. Mga ba na gusto ginila nga, usabo na ilang naong, usabo na ilang postura kay dili sila kadawat, pero ang pinakanindot, acceptance ragyod. Number 5 is unconditional love. Accepting someone without judgment. Kaya usay ang tao, hukom, wapagani, kahimo og butang, gihukma na. Okay, so, ang gugma doon ay gahom. Number 1, bring joy and happiness. Makalipay, mga gugma, man yung uban nga mag-eskwela. Labi na kung doon ay hinigugma, may inspired yun. Di ba? Kaya nga naman, na may inspiration sa ilaha. Ang problema lang po kung mag-away o unsa ba ka bulagan, mapiktuhan gyud po ang pag-eskwela kay di naman siya malipayon. Unya, foster growth and development. Sunod, provide comfort and support, encourage selflessness and sacrifice. So mao ni sa nga klase nga gugma nga naa ka nato nga normal gyud nga ma-encourage ta unya selflessness ug sacrifice. Kay kining naakay uyab, mga kapaglaom, o naakay hinigugma, normal nga manglibre gyud ka. Sacrifice, ang imong allowance na gihatag sa imong mama, for example, 50 pesos, 100, tungaon na nimo. So, pila ra may mapalit na, dili ka kapalit na nito sa mga mahalon ng mga pagkaon, pero sacrifice. Mao na kung makahinigugma ka o ka ng inuntang may pagkasosyal, alanganin kaya na imong budget. Okay. So atong tun-an karon mga kapaglaom, number 1, infatuation is ruled by feelings. So ato ning tun-an ni infatuation kay naman po'y gitawag karon nga gugma nga puppy love. Kanang gugma nga ingon pa nila kuno walay buot ba kay puppy god. So nadre infatuation is ruled by feelings.
But love's feelings are ruled by principle. So mo ni tinuod nga gugma. Love is not composed by feelings, only it is feeling plus principle. True love, that feelings are under control of principle. Mao ni ang tinuod nga gugma. No, matod pa ni Martin Boro mga kapaglaom nga ang tinuod nga gugma kay kini infatuation ang gadalaan ni feelings. Ato ni matunan karon, no, kining feelings. Nara, number 2, infatuation is blind. Muna ingon nila, what is love? Love is blind. Kana magupoy kanta nga, love is blind. But love, ingon diri, but love says and examines. Ang tinuod ay nga gugma, kinahala, makakita siya, o niya, mo-examine po siya. Kita nimo diha sa picture nga, kita may hinigugma, kusong mamatid, unsa ba kaha. Pero kay, ingon pa nila, gigugma, gyapon nimo. Ingon diri, like Cupid, no? Infatuation is blind. Dili makakita. So Mark 8:18, true love uses its eyes to see and examine strength and weaknesses of the prospective partners. So mao ni siya ang tinuod nga gugma. Number 3, ingon diri, infatuation is an hurry but love takes time. Iban magdali na iban manguyab nga grabe gyud. Gusto gyud dayon mga kapaglaom nga kumahimo usugton dayon ura-urada. Nay mga lalaki ana dili kahulat. So dili na siya mao ba na nga tinuod nga gugma o usa na nga klase nga gugma. So love is plant and tender, precious plant. Infatuation is ever and hurry. Oh, mao na siya malidali yon. It's love at first sight. Kanang pagkakita gini mo sa usa ka binuhat, sa babae ba ka o sa lalaki nga paglantaw nimo nga nindot kayang mata, nindot kayang postura, yung figure. Malab at the first sight ka. Mao na infatuation. Pero actually, nagkaligo ni Mugma, mawala na po na siya. So, mao na siya infatuation. Gitawag na siya og puppy love. Na, puppy leads to a dog's life. Kuyaw na may igsoon, mo na nga usahay, makita na to ang mga batanon, labi na kung kanang wala maayo, magiyahe sa mga ginikanan, dili maayo lang taon diha sa, kumanha ka diha sa mga plaza o asa kadapit madto. So, atong lantaw ni karon may igsoon, mao man ni si Cupido, God of love. Mo ni ingon nila nga love is blind kay may igo ani, may gugma gid ayon. Now atong kanon may igsoon, mga kapaglaom kung unsa ning puppy love. What is puppy love? Ingon diri, describe as often short-lived romantic feelings between the ages of 11 and 14. So kuyaw din nga gugma mga kapaglaom no kay 11 to 14. Itawag siya puppy love kay kapantay mo ning mga itoy, kaning itoy kusog pa ni magladula niya at manunoy siya, paimnon pa nimo gatas, kinalan napagipakaon nimo ani nga imo pagini pa-injeksyonan og anti-rabies ug unsa pa diha at manon gyud. Kay puppy pa man siya. So unsa man kiniya aning puppy? Nara mga igsoon. Playful and innocent. Inosente pagayon ni siya. Mao nang dili maayo nga ay unani nga edad doon na nakahinigugma kay delikado kayo kay puppy love pa man ni siya. No, affectionate nature, puppies are known to their short attention feelings that mean a last. Sweet and endearing, puppy love is often seen as adorable, charming, much like a puppy's lovable nature. So nindot kayo mga kapaglaom, no, kining puppy. Mga sweet ni sila, mo na makita ni mo uban diha sa maglantaw ka, nga grabe yun, magsakay yung jeep. Nagsaka sa babae, pandungan yun dayon ang ulo, no, kay basig mapakog. Unya, pag maglingko na sa jeep, gunitan yun sa lalaki, dayon, gunitan pang ulo, kay basin og mapakog ang ulo. So sweet yung kayo, pero bisa pagdagan maglantaw, wala sila ipakyana, kay mga sweet ni nga klase sa gugma, mga kapaglaom. No, nya kung inatabungay na sila, ato bangay. Unya, kung nakay mga hugaw sa imong nao, ang lalaki, kuhaong ina niya. So, pertig yung ninduta kini sa nga gugma. Kuyaw ni siya nga gugma. Number 4, infatuation is obsessed with externals, but love is concerned with internals. Mao gini ang pinakanindot. Kay kadaghanan sa mga batanon, ang ginalantaw nila mga kapaglaom, kinig yung sa gawas.
externals, no? Kung unsa ang figure ba nga nindot kayo ang lantawon. Ako mga kapaglaom nagsugod ko og kanang tawag na to kay ang tawag ani kanang infatuation or puppy love sa ato karon is crush. Kanang ka-crush ba? Grade 3 pa akong edad naka-crush na ko. Crush na ko ako ang maestra sa una sa grade 3. Di lang ko musaba sa dapit ng eskwelahan. So imagine grade 3 ka, ganahan mo ko sa maestra kay kuan man siya buhok kanang kulot. Ganahan mo ko sa una mga kapaglaom og kulot og buhok. Mano sa una ginakulot na kong buhok pero di man gyapon mo kulot kay uso man to sa una, di ba? So kuyaw ni siya pero mawala na gud pud gihapon. Mao na sa una gibunalan ko sa kong maestra, awa na ko mobalik sa eskwelahan kay alangan crush na ko sa niya iya kong gibunalan. Mao na siya gitawag og puppy love. Puppy love is obsessed with figure. Katong uban man ginilantaw ginila kanang kanang yung lawas figure kanang ingon nila nga lawas nga Coca-Cola body daw. Dayon, slave to the passion with sex appeal. Usa man yung sex appeal mga kapaglaom. Nay mga tao nga kung matubang sila, mutalikod o ani sa left side, right side, ganahan kayang mga tao nga maglantaw sa ilaa. Doon ay gitawag og karisma. No? Nga nindot kayo ang purma, unya murag, kuang kayo ang ganahan kayo ang mga tao nga dunay dating, no? Mo na gitawag og sex appeal. Kitang tanan do natay sex, pero watay ang uban walay appeal. Problema lang kusog mo appeal bisag walay labot. So mao ni siya mga kapaglaom. Infatuation is childish. But love is mature. No, mao ni siya. Kini ding infatuation, wala na siya, mura og bata. Pero ang gugma yun ay mature. Childish is selfish. Mga dalo man yung, kining bata man rin, tudluan na to og manggihatagon. Kaya kining bata, gunahuna mo ko siya nga dapat siya rin ang focus na rin siya. No concern for others, self-centered, irresponsible. At imanon mo ginimo. Kini nga klase nga gugma, self-centered. Mao ni nga gugma kung naay mga batanon ngayon nani, nga nagsugod na og panguyab or nanay mga partner nga batanon pa kaayo nga dili pa mature ang ilang panuigon. Mao ni nga mga batanon nga usahay mulayat diya sa Marcos Bridge kay dili gusto sila masakitan. Mga self-centered na mga kapaglaom. Binata ba kay ngano man ang ilang una-una wala na ilain nga binuhat. Maora gyud nga itsuraha. Sirado na gyud ang ilang hunahuna. Sirado na pud ang ilang kasing-kasing sa uban sa pagdawat. Mao na ni ang ilahang focus yun, katurog yung biyahana. Mao na kung bulagan sila, na dili gid sila ka-move on. Mao ni problema nga kinahanglan nga magiyahan usab sa mga ginikanan o sa mga guardians. Okay? So, doon ay gitawag og non-verbal cues, no? Number 1, eye contact. Mao na nga pag makikita ka sa usa ka babae o sa dalaga o ulitaw, primero nimong lantaw, first nimo nga lantaw kung ganahan ka, mubalik pagaglantaw. First ni mo nga tanaw, sunod ikaduha, ikatulo. So doon na signal mga kapaglaom nga musugo na nagpitik ang imong kasing-kasing. Doon na gitawag og body language, physical touch. Diyan na magsugod. Kay kung ang babae, o usa ka babae o usa ka lalaki, kung ang lalaki mulantaw sa usa ka babae, og dili siya ganahan, kay isa ra na. Or ikaduha, posible. Iya pa nang i-confirm. Pero mayroong lantaw, ang tawag kong gwapa ba? Pagkasunod, gwapa gyud. Pag ikatulo, confirmation na gyud nga gwapa gyud. So, doon na dayoy gitawag og body language mga kapaglaom. Then, physical touch. Manaduulon, magkiglaila, katong dili mga ulawon, no? Mga nagikinahanglan nga ang mga batanon, mahibalo ni ini. Siyempre, kung nana ka hinigugma, doon na magkikausaban ang mga batanon. Doon na kausaban. Ato na siyang matunan karon sa dire sa ulahan. Number 6, infatuation is human deeds but love is a divine ladder. Nindot kayo mga kapaglaom. Katotong team song kanina. Nga, nindot kayo. Mao na nga, ang gugma, mo na kitawag og divine ladder. And every person has the freedom to choose between the tragedy of the one and the triumph of other. No, being able to wait
is a sign of true love and patience. So, ang tinuod yun ay ang gugma, kinahanglan yun nga kanang makahulat. Dili yun magdali-dali, kaya na may uban nga, kung mahimo, sugton, kaya marang basig mahadlok, maunhan po sa uban ba? Na may uban ko mahadlok, unhan, sumangita na sila ilahang pamagi nga para nga yun, mailahag yun. So, kinahanglan nga makahulat. Mao na isa'y importante mga kapaglaom. Ang guidelines mo ni physical and emotional maturity. Teenagers, kano sa man magsugod? Teenagers between 9 and 14, kung sa mga sakyanan pa ni, mga high-end, grabe ni ka, pusog managa ni. Kay bag-o pagugayo. Mo ni bantayanan nga mga edad, mga kapaglaom, labi na sa mga ginikanan. Connective development. Research suggests that brain continues to develop until mid-20s. O limang kana, tamang yun 20s ang pag-develop sa utok, sa atong brain, sa atong mga batanon. Social and cultural norms, different cultures and communities. Number 3, early teens years, 13 to 15. At this stage, teenagers are developing physically and emotionally. Supervised socialization such as group dates or activities with friends. Dili na siya magsugod sa mga barkada, kanang sige kuyog-kuyog, nga madugay, ma-develop, nga makaingon siya, uy, kanang madugay kag lantaw, binagbuutan kayo ang lalaki or babae. Madugay, ma-develop ang binuhat, no? Kasi kuyog-kuyog, dili mo mabantayan nga mausab na ang imong pagbati. Mabata na sa una, gakanbas ko as literature evangelist sa Cebu. Dili ko kakuyog o babae kay kuan man, basin niyag ma-inlove kung madugay ba? Di ko kao mag-eskwela. Kay basing mauna nako siya. So, naman kay hitabo nga magsigig kuyog madugay, naman po yun ang uban nga nagbinyo gyud, no, nga nagsigig kuyog sa kanbasing limang ka nga duha ka bulan nga kuyog-kuyog mga kapaglaom sa kanbasing. Dili ka ma-inlove madugay. Sige kuyog-kuyog sakay-sakay sa kenan. Nya baklay. O mo na siya. Pero anyway, walay problema na siya basta kay nana ka sa sakto usab nga panuigon. Okay? Number 4, mid-teen years, 16 to 17. Teenagers at this age may be more emotionally mature and able to navigate one-on-one relationship with guidance from parents or guardians. So, kini na 16 o 17, okay na siya nga edad. So, sa mga ginikanan, kinahanglan na po sila nga dunay guidance, no? Para niini nga ilahang relationship. Ako kasugod ko mga igsuon o mga kapaglaom o kanang nakakita og partner, inuta ka ng uyab at the age of 17. Second year high school. Sa una karon lahi man karon mga kapaglaom kay through cellphone. Sa una ang gamiton sa mga batanon sa una katong di ka istorya personal sa iyaha, stationery, katong papel nga ginapalit sa National Bookstore o sa mga tindahan nga humot kayo. Karon murag wala na kayo kabantayan ng mga kapaglaom. Dito na may sulatan na imong pagbati. So mao na akong gimo sa una, gisulatan ako, gibutangan og nakagusto ko siya o niya, I love you. Padala ko Lunes, pagka Miyerkules, gireplyan. Ingon po ng babae nga, I love you too, aperting lipaya yun ako mga kapaglaom. Lipay kay ko, after 1 month, nakadawat na po kong letter. Nya, gibutang pag dito sa letter kay, smile before you open. Pagbasa na ko may igsoon kay, gibulagan naman ko, sakitan kay ko mga kapaglaom. Mao ni kung maapil ka ani nga relationship, ayaw pag-expect nga dili ka masakitan. So dapat ma-orient yun ang mga batanon niini mga paglaom kay aron dili sila mahimong close-minded o makabantay po sila niini. Number 5, late 10 years, 18 to 19. Transitioning into young adulthood. They may be more dependent and better equipped to handle the responsibilities and challenges associated with romantic relationship. So, mao ni nagkanindot kung nana sa 18, 19, pero napayuban mga ginikanan, anyway, dili na to ma-blame ang uban nga mga ginikanan nga ginapugngan nila ilang mga anak nga moabot ani pag-abot aning 18 ug 19 mga kapaglaom. Kung dili man ko nato sila giyahan, manang uban mga ginikanan mahadlok sila. Pero actually ang tinuod, kung ang ato mga ginikanan magsigi og pugong, magsigig pugong nga unta ilaha man ang katungod dapat mo guide naman lang ta ang mga ginikanan, no mga kapaglaom.
manang pag maabot ang time nga usahay ang bata, barang naka-focus na gyud sa iyang pag-eskwela, pag human og eskwela, nagtrabaho. Pag human, di naman noon ganahan ni noon, ug naimong ulitaw, di naman si ganahan. Barang ni-expire na ba? So, mas mayo mga ginikanan, no? Dili man tanan ginikanan nga kuan, pero mas mayo nga atong giyahan ug tagaan po natog freedom ang ato mga kabataan ug under gyapon sa ato ang guidance. Mas mayo magutong doon na tayo communication sila nga honest po ta. Nya honest po sila para nga dili sila magtago-tago. No? Kaya daghan mamitabo na ako, ka-experience mong kuha na. Nga yung nana nga di musugot ng ginikanan, di isikreto na lang. So mas may na lang yun nga iato na lang yun kung nai atong istoryahon atong mga kabataan, yung nani nga edad, kay masakto naman gini nga edad, kay mao naman yung gidawat sa gobyerno. Adulthood, no? Nga doon na sila kaugalingon nga responsibility, unya ang ila pong pangununa, sakto na po siya. So, walay problema ni siya mga kapaglaom. Pero galing lang, napatay pangandoy sa atong mga kabataan, mga na mahadlok ta, no, nga mudanggol niya na, kay basin niya, dili madayon ang atong plano. Pero, uban sa tabang, o grasya sa kaloy sa Ginoo, ihatag mo gina sa Ginoo mga kapaglaom, mga kaigsunan, kung ang ato mga kabataan, grounded, no, ug rooted, diya sa balahan nga kasulatan. Okay, parental guidance. Ingon diri, assist your child's mga kabataan, emotional maturity, maintain open communication. O kana, communication. O na, kinsa man ang imuhang crush, kinsa man, kining crush man god. Kaya man ka nang muna kitawag na love at a first sight. Na yung sa kababayan, doon sa kuha nga, Pastor, ako ba, dugay na miniminyo, niabot na og 15 years, pero wala ko nahigugma sa akong bana. Oy, nga nung wala man ka nahigugma, sister, sa imong bana? Wala ko'y gugma sa kong bana. Nya, pila man yung anak? 5 ka buok. Uy, 5 ka buok anak. Nya, wala ko nung sa gugma. So, unsa man pagkaunsahan nga nagminyo man mo? Wala ko'y gugma niya, Pastor, pero ako lang siyang crush sa una kay basketball player man siya. Ako yaw sa mga kapaglaom. So, pero actually, ang gugma mga kapaglaom, process na siya. Dili na siya on the spot nga diha na mo dayon mabati. Yung nana ang tinuod nga gugma. Supervision, values, and boundaries. So, atong i-supervise ang ato mga kabataan. Di kay sige tag sunod-sunod, sige sunod-sunod. Na wala na ang madugay ang bata na, mahingon na nga unsa man is mama o is papa nga. So may tabo, murag mo rebuild din ang imong anak. Mas mayon mo tagaan mo siya kagawasan kay mismo gining Ginoo naghatag og kagawasan. Ang pinaka-short nga message ang teksto mga kapaglaom, ingon diri sa 1 John 4:8, God is love. Nindot kayo kay ang Dios nahigugma kanato. Dili sa gugma pareho sa tao, dili gugma pareho sa kining gugma nga infatuation, kundili gugma gyud nga tinud-anay. Mao gini gugma sa Dios nga gitawag og everlasting. Kay nga naman, ang Dios nga atong gilagaran is eternal. Mao na ang iyang gugma pod, everlasting. So, doon ay gitawag og biblical love o principle maigso known as agape. Kining agape gitawag og unconditional. Sa 1 Corinthians 13:4-7, ato na makita diha mga kapaglaom nga ang gugma is maayo, no? Unya, mapailubon, mapainubsanon, dili hambugiro, mao na siyang klase nga gugma. Selfless, nya sacrificial, kita na to diha, for benefits of others, mao ni siyang klase nga gugma nga, ang gilantaw, dili ang atong kaugalingon, kundi ang uban. No? Katong uban bitaw nga, less fortunate kaysa ato, mao to'y klase nga gugma nga matabangan na to sila. Unwavering, Romans 5:8, no? Committed and loyal, mao ni klase nga gugma, nga naa sa bala nga kasulatan, redemptive. Tungod sa dako nga gugma ni Ginoong Hesus o samahan, pinagi siya nga bugtong anak iyang gipadala tungod kay gihigugma. Mingon ang uban nga, wala gipamatay ang si Adan og si Iba sa una og si Satanas kay nay manununda sa langit nga naglantaw basing kuno magkurog magsimba. Actually, nature gyud ni Jesus, nature gyud sa amahan o sa Ginoo mga kapaglaom kining gugma. Mo ni ang gugma sa Ginoo o samahan lalom og lapad. Dili gyud basta-basta ang gugma sa Ginoo. Ingon diri nga God, He is the source of love, and if love comes from God, it can be comfortable in the presence of God. So, ang Ginoo mo'y tinubdan ni ining gugma. Mabitan ang iyagit ang gilalang mga kapaglaom. Tungod kay ang Dios, nahigugma ka nato. Ug bisan pa nakasala ang tao dito sa tanaman si Eden, wala niya gipatay ang tao,
tungod kay ang Dios gihigugma ta niya. Balaan ang pagkahimo sa tao mga kapaglaom. Kay ang Dios nga ang naghimo nato balaan man. Mao na nga it can be comfortable in the presence of God. Nindot kayo nga higugmao nato ang Ginoo nga magakos pa lang nato ang Dios. Ug ato pa lang mahalukan ang Ginoo perti nindota kay ang gugma sa Ginoo kung ato po sa higugmaon, ma-eksperyensyahan po nato ang pagkanindot sa atong pagbati. Number 1, mao ang peace of mind sa atong una-huna. Doon na tayo kalinaw sa atong una-huna, sa atong kasing-kasing, komportable ta, bisan asa ta, kay ang Diyos na igugma sa ato, ug nausab diha ang proteksyon sa Ginoo. Okay, so ato makita rin mga kapaglaom. Pero bantayan po nato, Satan's counterfeit for love. Doon na po dahil counterfeit ang yawa mga kapaglaom. Mao na nga bantayan nato kay ang yawa, kung doon ay gugma sa Ginoo, napoy gugma ang yawa mga kapaglaom. Mao na nga ang kining kalibutan, muanhi ka diri sa syudad, ang ma-appreciate nimo, kinig yung mga butang nga hinimo sa tao. Murag ang imong pagbati o ang imong gugma sa example sa mga butang, sa sakyanan, tanan, naadya. Di ba? Dili nimo ma-appreciate ang nature nga gihimo sa Ginoo tungod kay naata diri sa syudad. Mao na panalagsa mo adto taog musaka po tagbukid o mato ta ng mga nature or ma-appreciate nato ang gugma sa Ginoo. So unsa man ni ang counterfeit sa yawa, mao ni ang unod nun. Tumbasahon ng balang kasulatan diri sa 1:1-2:16, for all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Mao ni siya nga klase nga gugma. It's not of the Father, but is of the world. So ato makita din, dili ni sa amahan. Kundili, sa kalibutan ni siya nga klase nga gugma, tanan nga unod nga naa din nga mas priority pa nato mga kapaglaom ang mga butang sa kalibutan inay sa aton Dios. Mas priority pa nato ang kining tanan nga mga gadget o usapay naa sa ato kaysa paghimo og worship nato kada gabi og buntag mga kapaglaom o pagbasa sa Biblia. Mao ni usahay nga ang atong kasing-kasing mo transfer dito sa mga butang sa kalibutan. Pero ingon na balang kasulatan, dili kani sa amahan, kundi dili sa kalibutan kani siya. So ato malantaw din ni karon kung unsay tinuod nga gugma o dili tinuod nga gugma mga kapaglaom, no? Ingon diri nga how can be discern the counterfeit from genuine? So atong examinon ang differences niini, no? Dunay gitawag og fake og genuine. Diri sa kalibutan do na man gitinuod na pwede dili tinuod. Mao na nga natay mga topics ani karon nga simunahuna nga how to make the right choice, no? Kay na magiuban mga kapaglaw mga nasipyat gyud pod pagpili. Mao na ato na butangan og topic para nga kung nasipyat ka karon naminyo na ka, wala na kay choice. Ang imuha na lang mao ang pagdawat niya na acceptance. Total acceptance. Tudloy imong kaugalingon sa paghigugma niya ng tawa na o niya ng bayana. Okay. So ato makita nini sa Ephesians 4:15. Pero ato na basahon karon literon mga kapaglaw. True love takes time to know and time to grow. Nindot bitaw kay ni kung doon na kayo sa kababae nga kanang panguyaban o unsa ba ka na gustuhan nimo nga imo sa bisitahan ang mga papa, imo silang i-friends, igala, mato sa ganito, lantaw nimo kung unsa po'y kinaiya sa imo nga panguyaban, kabalo ba po ka mamalansa, kabalo po ka manglaba, kabalo ba ka magluto, kay kabalo ba ka manglimpyo sa balay, mahugas sa plato, kay dako biyang problema mga kapaglaom. Kung makasawa ka og dili gyud kabalo na. Anyway, og naay trabaho, pwede ra man sa helper pero dili pwede nga sa helper nang tanan isalig. Kinahanglan mo hands-on pod ang asawa mga kapaglaom. So true love takes time. Ulat tong gini mo kung kuang gyud mao magyud na kay uban mahadlok mo gud nga maunhan nga basig kuan wala na gyud lain. Daghan pa kayo mga babae, mga kapaglaom, mga batan-o nato no, daghan pa mga babae di tangay mabalaka. Ingon diri, knowing a person always takes time and there is no shortcut. Nakaning uban, mga shortcut man, dili mananghid sa ginikanan. Ako sa una mga kapaglaom, kung manguyab ko, mananghid ko sa ginikanan. Usahay pod, napoy ginikanan yan mo sugot, na asa batanon, usahay, dili ka kapugong sa imuhang kaugalingon nga kuan, ay na, sekreto na lang. Pero mas maayog yun. Di ako, mananghid mo ko, mas maayog yun nga mananghid sa ginikanan, no, nga kung manguyab. Malipay ang ginikanan, daloon mo ang imuhang sweetheart ito sa, example, kung lalaki ka, daloon mo yung sweetheart, o
Imo sweetheart, imo ang panguyaban dito sa ipailasan nimo sa imong ginikanan. Moingon imo magpapa nga sama na okay ka na. Nya at least napoy mga ideya ba nga kanang mahatag imong mama ug papa kung angayan ba or dili, di ba? So ayo pag shortcut nga kamo-kamo lang dito. May bala lang dayon, wala na. So bantayan na mga kapaglawom. Growing a relationship takes time and God expects couples in love to grow up. So kinahalan gusto sa Ginoo nga mutubo. Mutubo ta diha sa grasya ug sa gugma sa Ginoo. Kay kining gugma mga kapaglaom, mga kaigsunan mutubo ni siya. Kay kung atong gugma dili mutubo na dili na siya nga gugma nga tinuod. Kinahalan mutubo gyud ang gugma. Instead speaking the truth in love, we will grow to become in every respect the mature body with Him who is the head, that is Christ. So si Kristo man mga kapaglaom, mga atuwa nga author nining tanan, no? Mao na nga speaking the truth in love. Mao na nga magulat gyud ta kung kanusa nya labaw sa tanan iampo nato sa Ginoo kung mangita tag lifetime partner, labi na sa mga sakto nagpanuigon, iampo sa Ginoo kay ang Ginoo mahatag man gyud niana. Ang uban mahadlok mo mampo sa Ginoo. Actually ang paghatag mo sa Ginoo sa ka partner dili ka on the spot dito nga ma-love at the first sight ka. Kay kana magud sa feelings na sa gadala mga kapaglaom. Tiyang gugma magud kanang friends na nimo si kuyog dili ka kabantay nga doon na kay pagbati sa iya pero dili pag yun na exact nga mao gugma na gyud na siya. Unless nga imo nang mapadayag, imo po nang mapakita sa imong action o kanang gugma nga tinuod mga kapaglaom mulungtad yun na siya. Although there is kalibutan, ingon pa nila, walay forever, pero mulungtad na siya till death do us part. Mao na siya gitawag mga kapaglaom. Okay, so, true love admires the figure, appreciate, appropriate passion, and anticipates sexual intimacy within the bond of marriage. So, ang tinuod nga gugma, admires ni sa figure gapon, no? Appreciates. Nindot po ito mga bana o asawa mag-appreciate sa ilahang mga partner. Yan, passion mga kapaglaom, anticipates sexual intimacy. Kay mao gini, rampan kani karon sa ato ang kalibutan o gani, atong ginagawa nato mga batanon, daghan ta mga activity nga ginahimo sa distrito, sa union o sa conference, aron nga ang ato mga batanon ma-ignite o dili matintal ito sa mga tentasyon sa gawas. No? Kay mao man delikado gyud. Wala pa namin niyo, pero mura nagminyo. Kay kining uyab-uyab, ingon pa nila, mura o kining gitawag minig mutual understanding nga, murag pugminyo ba? Di ba? Pero kung makahulat lang kita sa sakto nga panahon, asa ra mo gyud ni. Hulaton lang gyud kung kanus gyud, no? Nga madala nimo ang imong pinalangga nga asawa, mahimong asawa o partner dito sa altar sa kaminyoon. So dili pwede nga una-unahan pero kung nakauna gyud, anyway ang Ginoo mapasaylo man sa ato. True love is more concerned with personality. Oh, the kind of person, the partner really is love examines the habits, love inner virtues of vices, pays attention to the character, the inner self. So mao ni siya ang tinud ning gugma, ang personality niya ginalantaw gyud, no? Person, the partner really is ga-examine po siya. Lantaw sa dili sa ditso-ditson. Iluoy po kayo ditso nimo og panguyab paghaman. Bulagan na po dayon. Ako nakagay ko kauya mga kapaglam. First love. Ingon na first love. Never die. Patay dayon eh. Kay one week lang. Pag panguyam na ako, perting lipayan ako, hindi ko katuo nga gisugot ko ba. Pag kuman, after 1 week, gibulagan na po ko dayon. Kay, di ako mang libre. Hindi po ko kabalo mo dala. Awa mo ko kalibutan nga og mag-uyab-uyab dahil ikaw na dahil mo libre o pagkaon. Na mao man ang mga kapaglaom kay kung na kay uyab, na kay cashier. So, yun sa una, ang imuhang balon, 100 pesos, ikaroon ta na karon. Kada adlaw, kulangon pagali na. Kung musuri-suri mo dito sa Gaisano o asa mo dapit mo suri-suri. So, examino sa nimo, lantawon po nimo, kung doon na ba kay capacity, lantawon po niya, unsa iyang habits, no? Lantawon po nimo, unsa po ang iyang, labi na sa iyang, unsa siya nga klase nga pagkatao, no? Mga importante na siya, iyang religion, importante ba po kayo na mga kapaglaom, no? Nga pareho mo duwa. Nga dili mo magkabangi iba. Okay. There is a 1 Samuel 16:7. Ingon diri, man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Mao ni nakanindot sa atong Ginoo. Kay ang Ginoo mga kapaglaom, galantaw sa kasing-kasing, sa sulod sa atong kasing-kasing. Wala siya maglantaw sa gawas. Lahi siyang nilantawan, mao na sa atong nilantawan,
Diri sa kalibutan dunay ingon nila nga lahi og gitsura, napo kuno yung mga gwapa, mas daghan ma-appreciate sa mga gwapa. Pero kung puro ra pud mga gwapa, bati sa puguro kay ilang taon. Wala dunay gwapa na pwede gwapa, tanawa kung naay ma-appreciate sa mga gwapa. Mao na mga kapaglaom nga ang tinuod nga gwapa diri sa sulod sa kasing-kasing. Mao na ang Dios ni gugma sa tuwa kay ginalantaw niya atong kasing-kasing. Mao ni diri nga love is not controlled by feelings. Ang tinuod nga gugma mga kapaglaom, wala ang dili feelings ang nagkontrol ani. Yan tinuod nga gugma. It does not do anything and everything it feels. Rather, is in true love, the feelings are under control of principle. Unsa man yung under control of principle? Nakita na gini mo yung klase nga babae mga kapaglaom. Kita naman yung klase nga pagkalalaki. Barumbado kayo, palahubog, palainom, tanan. Anyway, mausap man ang tao. Kana kung willing po siya mang-usap o mga isang tabang sa Ginoo mga kapaglaom. Pero grabe gyud po rin, mo sacrifice kaya ang gugma, sacrifice man gyapon. Kung nakita gini mo nga dunay kausaban, why not? Di ba? Iampo na to sa Ginoo nga mausab. Pero ang prinsipyo, nakita nimo, gitagaan na nimo chance, pero wala pagyapoy kausaban, na mununot gyapon ka. Abi nimo mga kapaglaom, daghan itabo na. Nga uban, wala maabot o pila ka mga katuigan. Wala na din, mabulag na. Kaya naman, mas nilala na may noon. Nay silingan na, nay kailan ako sa una. Primero, lantaw ko niya sa usa ka batanon, kay atbang silang tindahan. Buutan kuno kayo. Buutan kay tanan. Nya pag panguyab, gisugot niya kay buutan man. Minyo sila walay bisyo, pag minyo kay bisyoso man kayo. Nya kada hubog kay manggukod, problemahan siya. So hapit sila magbulag. Pag bisita na ko dito, kay nakabisita ko sila ha. Ako ang Bible studyhan, makaluyan sa Ginoo nahimo ra pod nga Adventista. So dili po nato mahukman pud mga kapaglaom. Pero matud pa ni Martin Boro nga ang gugma kontrolado sa tinuod nga gugma kontrolado sa prinsipyo. Kinala prinsipyo lang tawo sa gyud mo na dunay examination dili lang kay sa eskwelahan kun nila ang gugma i-examine sa gyud nimo ay lang sa gyud pagdali. Kay daghan man gyud mga kapaglaom nga binuhat pa nga sa Ginoo nga giandam sa tuwa kun dili lang kita mabalaka. Okay, true love is other-centered. Ang tinuod nga gugma, ang uban mo ay sentro, mga kapaglaom. It is concerned with the welfare of one's partner. Ang ginauna niya, katong iyang partner, mauna akong katong ubang mga kapaglaom na to, nga gigugma ang asawa, ilang bana, o ilang partner, kung maadto naglaing lugar, example na yung mga kaon-kaon na magdala, yun na, kay gigugma. Kung dili magdala, palitan yun, di ba? So, yun na makaigsunan, mga kapaglaom, true love never dies, it only gets stronger. Mo ni nakanindot kay ang gugma, everlasting mo guni. Inigbalik sa Ginoo, bisan pa silutan niya ang mga daotan, naagyapon ang gugma sa ato nga Ginoo mga kapaglaom. Mo ni nakanindot sa ato. The greatest lover, all true love comes from God. But Christ is not the inventor of love, He is the tenderest demonstrator of love. Not only does He create lovers, He is the world's greatest lover. No, mao na mga kapaglaom nga ang Ginoo iyag yung gidemonstrate, iyang gibuhat ang tao. Wala pa to na period ito mga kapaglaom. Di baba pag isa sa pinakaubos kayo. Ang iyang amahan usa ka karpintero na nagsakripisyo sa dito, gilatigo siya, gipalansang siya sa cross tungod sa atong mga sala. Mao na demonstration sa gugma sa Ginoo nga unta. Dili niya makaya, pero tungod sa gugma sa amahan, o tungod sa pagsacrifice sa anak mga kapaglaom, nga dili niya makaya, dili mahimo, nga dili niya pakamatyan ang tao, tungod kay iyatang gihigugma. Dili na basta-basta mga kapaglaom. Mao na nga, kamo mga batanon, nga naminaw karon ini nga kagabi ni nga, adlaw mga kapaglaom, kung naigugma mo, ay mo pang layat sa tulay, kay dili na tinuod nga gugma. Umana si Kristo og pakamatay, umana si Kristo og sacrifice. Ang gugma nga tinuod mga kapaglaom dunay prinsipyo. Ang sacrifice nga ingon ni dili itong sacrifice nga magpakamatay ka, no. Sacrifice ka kung unsay mahimo matabang nimo sa imo nga partner, nga matabangan nimo siya mo na siya sacrifice. Nga murag lisod kay para sa imuha, pero i-sacrifice nimo mong kagulingon. So mao nay gugma mga kapaglaom. Ingon diri ang gugma sa Ginoo mga kapaglaom, but God so loved the world that He gave His only begotten Son. Di magka bugtong niyang anak, iyang gihatag na gyud. Murag lisod kay mga kapaglaom huno naon nga gipakamatyan ta nga
dili man gyud ta taangayan pakamatyan kay ikaduha wala man ta magbag-o sa atong kaugalingon. Si Kristo gyud mismo ang nag-initiate niini. Og ang Dios makapaglaom yang amahan aron na gyud nga maluwas ta sa kamatayon unta nga wala na paglaom. Pero ingon na balang kasulatan that whosoever believes in him should not perish but have everlasting love. Mao ni life. So mao ni nakanindot mga kapaglaom. Do we truly love Jesus? Ato ba kang gigugma ang Ginoo si Kristo? No? Ang Ginoo biya mga kapaglaom nagulat biya gyud nato. Kung siya ba ato ba gyung higugma? Is our love genuine or counterfeit? Ang atong gugma tinuod ba or katong counterfeit? Makita man na si Ginoo kay ang Ginoo makabalo man sa ato kay makapasabi sa atong kasing-kasing. So mao na nga mo response ta sa gugma po sa Ginoo nga gihatag ngani kanato, no? Ingon diri, Jesus, I give my life to you. Use me to glorify your holy name. So mao ni nakanindot mga kapaglaom. Nature, diri sa balaang kasulatan mga kapaglaom, diri sa Steps to Christ, na diri ang gisulat ni Ellen White. Ingon pa diri, nature and revelation alike testify of God's love. Mano ingon ako kanina nga diri ka sa kalibutan. Kung diri ka mo suri-suri sa syudad, dili nimo ma-appreciate ang nature o ang gugma sa Ginoo. Kung maadto ka sa kadagatan, makita nimo nga lapad yung kaistanan ng dagat, perting lauma. Unya, nindot kayo ang mga talanawon, mga kapaglaom. Actually, daghan mga talanawon diri sa Luzon, Visayas, ug Mindanao. Di ba? Mao ni nagpamatuod nga ang Dios na higugma kanato. Ingon diri, our Father in heaven is the source of life. Ang amahan nato sa langit maoy tag-iya o siya'y tinubdan nini ato nga kinabuhi karon. Atong wisdom. Mano usay maghinambog ta usahay nga kining kaalam na to nga naa sa ato actually dili ni ato. Muna dili ta angay manghinambog anay mga kapaglaom kay sa Ginoo man eh. Muna ang Dios lang angay manghinambog kay siya mo'y tag-iya o source nining tanan. Ato na ni siyang gamiton nga makapahimaya sa ato nga Ginoo. Sunod and of joy, no? Kalipay. Ang tag-iya di aning kalipay mga kapaglaom ang Dios. Mao nang dili ta ngay mabalaka. Kung wala kay kalipay karon kay magulanon kag. Ako sa una nasulayan ko, gibulagan ko, lingkod ko dito sa plaza. Inukto ko kadali, ipabalandong na kong kulingon. Ngayon naman po ko bulagan, kung ko'y klaro. So pagkaugman, naulian. Ngita na po ko, mga man sa sagaran uban. Itong batan kay Kwan ba, gusto ka nga, uban nilang istorya nga, panakipbutas ko, no? Pero dili na siya mao, mga kapaglaom. Look at the wonderful and beautiful things of nature. Think of their marvelous adaptation to the needs of happiness, not only of man, but of all living creatures. Tanawa mga kapaglaom, perting nuta, no? Ang gugma sa Ginoo, pamatuod sa tuwa, mga nga nindot kay musuro ito sa mga nature, ma-appreciate nato ang nature nga gihimo sa Ginoo tungkol kay ang Dios, mahigugmaon, mao ni pamatuod sa amahan nga siya tinubdan sa tanan nga kinabuhi nga nasa kalibutan, kaalam, o kalipay. Kung wala tay kalipay sa atong kinabuhi, iampo na to sa Ginoo. Basahon na to ang pulong sa Dios. Nga mao ang balaang kasulatan, makabaton tag kalipay makaigsunan nga walay katapusan. Okay, naman nagisa ang Ginoo sa ato. Mabitan na dris kalibutan, daghan man trouble. Daghan dili malipayon. Pero kung si Kristo naa sa atong kinabuhi, ug ang Dios naa sa atong kinabuhi, dili kita ug dili kita angay magulong mabalaka. Kining tanan nga naa dinhi sa kalibutan, ang tagiyan ni ang Ginoo. So nining kagabiyon mga kapaglaom, salamat sa inyong higayon. Salamat sa inyong pagtanaw sa ato ang programa. Sunod nga gabi ang ato ang ugma sa gabi ang ato nga topiko mga kapaglaom, coping with singleness. So ato ning tun-an, kining single ka maayo ba ni or dili? Or maayo naman lang ba nga dili na lang kita magminyo, maghulat na lang kita sa pagbalik sa Ginoo or gusto po ka magminyo, usay mga pamagi. No, coping with singleness. Nindot isa nga topic, kang Martin Boro mga kapaglaom, nga katong wala pa nangaminyo, actually, daghan mga nangaminyo, gani nga taas-taas ng edad. So, kato pa ba kang uban nga, basta kay napatay kinabuhi, maminyo, maginang tao mga kapaglaom, kay mo pitik, magina ang ato nga kasing-kasing.